Isa ang bansalan sa mga ginaduaw sa mga tao diriya sa Davao del Sur. Nindot nga klima, sagana sa prutas, ug nindot na lugar. Isa ra kini sa mga rason ngano ginabisita ang bansalan. Tara, ubanimin ninyo na suyuron ug tuyokon ang bansalan. Mayong buntag sa inyong tanan, og ako day gihapon ni si Boss Michael Laylain. Og tirada day diya mga boss, kay kami diriya magpabukid sa mi. Kay nakabakante man jud, pero short ride lang ni og nagsakyanan day mi, wala sa mi nagmotor karon, kay kauban na mo ang pamilya. Bale diriya ta sa Digos nanukad mga boss, og padulong day tagbansalan. Mag-trip lang ta, lago na to dito. So karon padulong Tagbalutakay, which is 15 kilometers gikan sa Digos. So siguro kung sa Davao mo mismo manukad, siguro mga nasa mga almost 2 hours po ang biyahe, pero buna lang kaya ra gyapon kayo na. And as what I have mentioned earlier, na short ride lang ni, kay gusto lang mi mangapi sa taas, maglaglaag o tanawon ang nindot nga lugar sa bansalan. Daghan jud ay kayo pwede laagan o pwede buhaton diari sa bansalan, pero sa karon ang napili namo nga laagon kay ang kaning Berries Farm, na isa pod sa mga nindot nga restaurant diri sa bansalan. Naana day mi karon diri sa Berries Farm, og nindot jud kayo diri o kana adult is 40 pesos lang, o ang child, ang bata kay 20 pesos lang. So sulit kayo, o aside po dahil sa lami nga pagkaon, kay grabe pud ka power o kalami sa ilang mga kape diari. So sa mga coffee lover diya, suggest nako kung na may bakanteng oras, laagad jud ninyo ni diri, i-try jud ninyo. Isa po dahil sa giganahan ako diri kay grabe kabuutan sa mga tao, kay nanangid lang mi nga pwede ba magpalupad og drone, og sa walay pagduwa-duwa gisugtan jud mi nila dayon. Aside po dahil sa ma-enjoy nimo ang pagkaon, mas mulami siya kay tungod sa view niya, no. Kisa ko di ganahan mo kaon, no, nga inana ang makita jud nimo. Grabe jud kanindot, og hasta pod kabugnaw sa lugar, lami jud kayo. Gusto po dahil may mo try og strawberry picking di ara, pero sad to say kay dili man ni ating season, so wala dyan na mo na buhat, pero hopefully puhon pagbalik na mo is na siya. So mao na siya mga sample, and kani daghan po kayo siya mga gamit diri na grabe na kadaan, which is lami sa matatanawon, mga video box sa tana na po sila'y typewriter diri nga grabe na po kadaan. Hasta yung nindota, kung ikaw mismo naa sa maong lugar, ma-appreciate yun ninyo. Og mga boss, kung magsayo-sayo lang jud mo diri kay makaabot jud mo sa Sea of Clouds nila, nga grabe jud kanindot. So kung namoy plano nga magbansalan, masuggest na ko nga kadlawon jud mo panlakaw, so mga 5 or 6 kay nana mo sa area, mas ma-appreciate ninyo ang lugar. Og kay pinakalit man ni siya nga lakaw mo, nang dili pa kayo na nakata sa mong video karon, pero salamat day gihapon sa inyo ang pagsabay sa mua og sa mga suporta nga ginahatag ninyo sa mua, og unta di mo magsawa og mas palambuon pa namo og panindoton ang amo mga video. Og unta mga boss, karon kay ginatubang naman jud natong kinabuhi, no. Pero unta biskang unsa mo ka busy, makakita jud mo lugar nga mag-relax og ayaw niyo abusuhay inyong lawas kay mao lang ang ato ang puhunan. Og salamat di ay kayo sa pag-uban sa mua karon.
Safe ride sa tanan, sunod na pod.